Tulo ako ka amigo, napulos kayod gwat sinanggo. Makainom gani malipong ang ulo, mugula ang pagkamalito. Kung mag-abot dayog debate, lubig nila ang abogado. Labi nagyud og mga hubog, kay magpuntis dayon sa hambog. Sa kinambugay magdaog ta, ako waray hilonggo ka, ug si Buwano sapsiya. Dito intoy hamon bongto, asamar og lete. Ako kadla ang pinakariko, nga pensyonado kanyo is Navy. Salit bugto ko himak arto, kaupayhan amon recuerdo. Girigalo niya haakon, at iya at iyo ko sukwako. Sa pinambugay magaong ka, ako waray hilonggo ka, ug si Buwano sapsiya. Taon mga amigo, pagtinilang kayo ang negosyo. Di senyor ako sa mga tawo, kay tag-iya lang lagay o mga barko. At siyam ko ka mga tarato, giapuran ko nagregalo. Sila tag 10 hektaryas kwadrado, sa akong yuta sa menteryo. Sa kinambugay magdaong ka, ako waray hilonggo ka, ug si Buwano sapsiya. Amig gid i-approve sa pagkulong kag ilo-ilo, dahil ako numero 1 nga asindiro sa tubo. Kung ako gid inyo patihon,